walay makatani sa pagkamaayo mo, o dili mausap ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkakamanan mo. Ikaw lang Diyos, o Diyos, ang ayang simbahan ko. Walay makatandi, walay makatandi sa pagkamahal ko, o dili masuko ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkakamanan mo. Ikaw lang Diyos, o Diyos, ang ayang simbahan ko. Walay katapusan ang pagpasalamat. Ikaw alagaan hangtod sa kahanduran. Ang tansya mo o sa gugma mo, o sa pagkagamanan mo. Yes, yes, walay makatandi ang kamay sa Ginoo. Ang pagpasalamat, ikaw alagaan hangtod sa kahanduran. Ang tansya mo o sa gugma mo, o sa pagkagamanan mo. Yes, pasalamati ko nga Diyos. Unsa may mga tubang karon nga mga challenges, you need to give thanks to the Lord. Do not commit sin against God. When trouble comes, this is the gate of prosperity. This is the gate of blessing. This is the gate of increase. This is the opportunity to receive empowerment, to receive anointing. Rebababoso troboseka, reentrobose kendreboseka, maseka prandrobosia. Pray, pray, pray. Rebababoso trobosia. Pray, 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 pray. Worship the King of Kings and the Lord of Lords. Worship Him when you are facing problems. Check it out. Kung doon natin makapagkiasan pangay pasaylo sa Ginoo, human pagpasalamat, and let God will do the rest. Pray, pray. Rebababoso troboseka. Pray, pray, open your mouth. Open your mouth, open your mouth. Pray. Baba.